Hitay og sa 7.8 magnitude nga linog ang kasadpang bahin sa Maasim sa lalawigan sa Sarangani alas 7:37 kaganihang buntag. Lalawigan sa Sugbo ug dakbayan sa Mandawi mipasalig nga mohatag og pinansyal nga hinabang sa apektadong mga dapit sa Mindanao. Ano ang report ni Nico Sereno? Intensity 8 sa Malapatan, Sarangani. Intensity 7 sa pipila ka mga dapit sa City of General Santos, South Cotabato ug Davao Occidental. Samtang sa Intensity 7, musangkot sa pagkahugno sa mga buildings ug dili-lig-on nga pagkatukod. Intensity 2 sab sa pipila ka mga dapit sa Eastern Visayas, sama sa Abuyog ug Dulag sa Leyte ug San Francisco usab sa Southern Leyte. Subay niini, nangandam karon ang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo sa pagtunol og hinabang sa mga apektadong dapit sa Mindanao. Gimanduan ni Governor Pam Baricuatro ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa pagmonitor ug pag-coordinate sa mga local disaster team sa Cebu aron mag-uban sa pagtabang sa mga apektadong dapit sa Mindanao. Atul sa session sa Provincial Board karong adlaw, gipalabang ang resolusyon nga nagahin og 10 milyones pesos nga financial assistance aron ihinabang sa mga apektadong lugar. Samtang sa Mandawi City, usa sa natuki sa regular session sa konseho ang nahitabong linog sa Mindanao. Miduso sila og resolusyon pagpakigsimpatiya sa syudad sa mga nabiktima sa kalamidad. Subay niini, nadususab ang committee report kabahin sa disaster preparedness, pag-awhag sa regular nga paghimo og disaster ug hazard mapping ug pag-allocate og pondo para niini. The other one is earthquake because the disaster mapping includes also critical infrastructure. When it's called critical infrastructure, for example, city hall, hospital, and then even private facilities. Samtang gipahibaw sa mayor, muhatag og financial assistance ang Mandawi ngadto sa General Santos City nga labing naapektuhan sa panghitabo. Uno na ako magpadata tag team dito, emergency team, pero maglayo man na pag-travel papadung dito. Siguro mas maayo kung cash na lang. Kaya mas kibaw man sila nato unsay mas kinahanglan sa mga tao dito karon. Uban ni Marlon Melgazo ug Clans Gabutin, Nico Sereno. Balitang Bisdak.